Adeo malay as a buntis nga nagpuyo karon sa bukid. For today video day. Nagprepare na ang buntis day. Siyang self day kay mulakaw na siya day. Maadton siya obig ni kay magpa-ultrasound. Pa gender reveal am nang bayhanan day. No, payabuyag day. Dako nagitag tummy dra day. Nga day, nag-tricycle ang buto day. Kaya nako kung mother day. Akong very supportive mother day. Unya, naabot na mi sa area kung asa ko magpa-ultrasound. Unya, gikan mi anak sa kong mother day. 11 AM na day. Hinabot mi diha day is 12. Tapos, abi na kong daghan kayog mga buntis magpa-ultrasound. Thanks God day. Nakita pod mi day sa kong mother day. So, mga day, dali kay ko natawag day. Mga 20 minutes ra gid day akong pahuway diha day, natawag na ko day. Nya man ako makauban diha day, mga buntis na day. Nya nindot lang ko andra day kay 860 day. Nya kanang dili sila hugaw. Nya kuan pag na sila free face mask. Nya walang gwapa diha day na kanang nakaskayb ako ng mama day, lablab kinanako day. Oy. 2 hours later. Nya day, karon na uli namin sa bukid. Mulak daw akong mother grocery na kog mga kuan na day gamit pang baby day. Mo na nga mong kuan day view. Hapon na day. Na uli day. What is day ang bit-bit. 3 hours later. So mo to day, nagpaabot ako sa kong bana na day. Naabot na gid day na. Gadara ako bag day. Kanang bag day gikan na niya day, magamit anak niya dito day. So ako nang ipang adaw ana mag-arrange day. As a wifey day, so wife na bitawag na to ani day no. So na ipang arrange day kay sa na lang day mo balik para pag duty day mamagol magbalik akong bana day. Nya day ay lang nyo pansin na ng kwarto na ko day. Ang kwarto day daghan kay nang mabitay day ay. Sir-sari lang pambitay day ngoban na wamban na ko ma-plancha day ay kanang saninas kong baby day. Unya nag-prepare ako da og daanan anak day kay largo na tulog. Mana day, so gipang-arrange na ko day kung asa ang bulingon day, o asa pwede pa mabalik day. So kapoy as a wife day, no? So unsa na lang tong kurion day day. Mahuman lang sa trabaho day, pero bayag day, dako ko gikugtami day day ay. Mo na day akong gihatag niya ang results ultrasound day, gatisngit na akong pares day ay. Ala, pangukay nig maayo day, gibungkag gina niya day. Tanawa na siya day, kuri-kuri pag ihag maayo day. Huwag mo kumsulti niya day kung sa gender sang baby day. So, inko upang itaan dira, oh. Wala lagi yung bad. Wala lagi. Asa mo rin? Wala lagi. Ang sa boy mo, sikar. Pwede mo kita na? Sikar. Wow. Ang kita na siya. Hindi, kalain ng mama. Uy, it's a girl lang. Dalaga na po. Bugas. Uy, dikpi? Babae na. Nagay. Ano ba ito, girl? Ay, nilanasan nila gina. Naman siya yung anak kayo ba? Yan na sa doktor. Ay, cute is the boy. Ito ulit ang dentist guys. Di ba timang naon, mama? It's a girl, eh? Babae